So what's up guys? So karon guys, ako rin karon. Ay. So what's up guys? Tiba kita alot guys na ho. Cute kita tanawon diri sa camera. Siyempre, reklamo man. Nakuha nag-isa guys, tapos dili mga hatag. Grabe po. Sa karon guys, nindot kita alot guys na. Tiba kita alot na. Niabot, unggoy. Lingon kayo pa man. May unggoy niabot guys. Magkaan ka dili ako. Mara man na, madalo mo ko. Dalo. Matikig na guys. Lingon mo. Dali ba? Ungitan ko nimo. Madali. Kaan mo. Ungitan ko Ano ka nimo, dara? hindi ko. Alay. Pizza. Uy, unsa na ako nagbitay? Ay na. Pwede na. Diba siya no? Mali ko. Babay. Karon guys. Ako na mga unggoy nga mga bata. Kapa ka? Dindot dito ko Andrew. Gapo lagi ko diri tanang. Kapa ka? Ungitan ko nimo. Dali ba? Ungitan ko nimo. Dali ah. Ay, gagawin. Dalo ang kaya. Gabi. Kung pangarap na gawin ako dara. Dalo kayo guys. Bantay. Magpalit ko og pulo ka buok nga na tapos ako lang magkaon tapos palawayon lang ta ka. Di ba kumot na ako sa imo ha? Palayap basta ubanon lang ta ka tapos Dali ah. dili ka pa. Pagbuot ko. Cheese, ayun ko na itaw kami. Wala ko dito. Makagwapo man yung cellphone guys no. Guys. Tingala ko bang nagwapo ra kog kalit. Usap ng alot, tapos nindot yung alot. Pero sa salamin, bati ikog naong sa salamin ba? Ano kaya? Pero sa cellphone, nindot. Kauna na ah. Kauna na ah. Wala ko dito. Naal. So guys, dami kayang ilang pizza sa pan guys, sa Rafaelas Pizza guys. Ano sa kita ko kawayanan? Kawayan. Ang tahan ako ganyan na guys, bakang tagpila ilang kawayanan nga pizza. Nya na siya nga tag 120. Kawayanan? Wag siya kabal, wag siguro siya kadungog nga ang giingon ako kay kawayanan. Imbis ang pangalan ani siya nga tinuod guys kay kuan. Hawaiian pizza. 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 Dalo pa kay ka no. Naon sa dalo, naon sa dalo. Kaya kinsa ganing pizza nga gipalit? Kuha? Uy, ako ani. Yeah, dan libre ko ron guys. Ang tubig. Ako yung nagpalitan ng tubig. Hindi na good. Nagawa mo na pizza niya. Sige na. Sige. Ha? Hingitan na po kunin mo. Uy. Hindi na pala hingitan kunin mo. Hindi ko mukhaon og di kunin mo hingitan. Malami siya no. Lami ko. Dati, wag mahurot siya na ako ni. Bala ko dara. Dalo dito. Aduh gaya oy. Guys, dugay niya guys. Wala ka na short na ni. Lain-lain na kayo diri oh, higda. Aray. Maro kayo guys. Sige na ba? Bala ko dara. Sige, sige. At ngayon. Bala ko dara. So what's up guys? Nami karon diri guys sa Dam Guys no. Apo dali oh. Ara. Pagkaon. Imong gihungit na ako. Laway-laway lang mo dyan guys ha. Tanaw lang mo guys ba?
Gapuha gina ako gusto yun. Lilik ka mo ng buang mo. Mas kaya makahurot ng taon na yun. Ganita na to guys, kaya basigyan na utang atik kon guys. Sama sa pag-atik ni Masaya guys. Sige na ba? Dapat kan guys kanang kung magkaon gud mo ka ng pizza guys with Anay, feelings. kalugaya, uy. Sige na. Kumusta ka? Kagamayag ka, uy. Okay na kadako ano mas karon kagamaya. Ikaw may dako kaon. Kagawa lang ka, uy. Kaon. Hangulon. Kaon hangulon. Agay. Kaon. Agayak mo kaon. Bago. Mong gikulitan. Hindi sa ako. Mag-iisa. Mag-iisa ang langgam guys, sabi siya. Ano ka? Di ako na din. Luya ka, uy. Okay. Kamu na ha. Kakuha na ni. Salamat niya. Salamat man sa lahat-lahat. Papahay sa Hindi Baka ako. nagbinutan na naman ko po doon. Nakalagana pag munday na day. Baka magdali. Sige na. Pagawa na. Butan day ka. Oo. Naon sa butan. Magdali ba? Kaya bahala ko niya din. Magbakuna po lang isa. Naon sa butan. Kung may kabukong bebe ko. Naon sa butan. Sige na ba? Pagawa na. Na. Ano naman? Ano na bala ko. Kainom tubig ang naglatak ko pa. Mao day mga hatag og pagkaon guys kay manginom day og tubig guys. Tanawa guys, ana din ang mga kuan guys, mga girls guys. Kanang pabutan-butan din sa lalaki guys ba para mangayo og tubig. Buto na ko daan. Pasensya na mo kayo guys kaya may video guys na. Ang maganda ko tubig. Tanong ko mo. Ako ano na sabi niya hindi ano anak ko. Ang kuan to yung mga kuan mo sito. Hindi ko uy. Lami siya no, as in. Hindi ko siya promise. 120 lang guys, lami kay guys, ang ilang pizza guys. No? Bakit ay sunod? Balik sunod. Ano ko lang makabalik ito? Libre ni mo? Ah, libre niya guys. Wapo mo pilas kanila guys. Ligo. Ang kita nilong ko. No. Ginawa. Pakyat ay. Pag-spot ako ba? Yan lang. Match pa to sa guys. Gamit tayo load. Ano kaya kay load? 815 naman to. Ano ko na-expire naman ko. Unlimited lang to. Magpanik ka lang karon. Maabot ng 10 minutes guys. Shout out na to si Kan guys. Si Adrin. Basta Adrin to guys. Mga sponsor guys. Si Galam Nirak. Si Baby Jen Canilla. Maricel Pacon. O si Kan guys. Si Angela Bernaldi Bernista. Tayo, putig mo lang. At na yun. Naman nakikilig daw eh. Ang katawa dyan. Ba't mong ka na ko? Hello guys, ngayon guys, salamat sa inyong pagtanaw guys. Bye bye. Nagpag-get pa.